Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unya bibiya si Jesus diadtong dapita ug miadto sa kayutaan dool sa syudad sa Tiro ug sa Sidon. Usa ka babae nga taga Kanaan nga nagpuyo niadtong dapita, miduol kaniya ug mituaw, "Sir, anak ni David, kaluyin taon ako." Ang anak kong babae giwaan og nagantos pag-ayo. Apan wala motubag si Jesus. Miduol lang yang tinunaan kaniya ug miingon, "Papakawaa siya kay nagsunod-sunod siya kanato ug saba kaayo." Nya mitubag si Jesus, "Gipadala ako ngadto lamang sa nawalang mga karnero sa nasod sa Israel." Apan miduol ang babae ug miluhod sa atubangan ni Jesus, "Sir, tabangin taon ako," miingon siya. Si Jesus mitubag, "Dili maayo nga kuhaon ang kalanon sa mga anak ug ipakaon sa mga iro." Ang babae mitubag, "Tinuod ka na, sir. Apan bisan gani ang mga iro makakaon man sa mga mumho nga mahulog gikan sa lamesa sa agalon." Ug si Jesus mitubag, "Inday, pagkadako sa imong pagsalig, matuman ang imong gihangyo, ug niadtog yung higayuna naayo ang anak sa babae." Mga igsoon to diha ni Kristo ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mang lingkod. So, may buntag na kanatong tanan. Karon, let us reflect on the teachings about faith. Our teachings, Catholic teachings about faith. Of course, in our gospel, sa ato karong ebanghelyo, na sulayan ang pagtuo sa usa ka babae kansang anak dakong masakiton. Nituo gid siya kang Kristo nga makatabang kaniya, pero gisulayan siya ni Jesus. Kabalo ka kung siya gihimo, gibalibaran unya ang pagbalibad pagud sakit-sakit pagong pagabalibara kay ingnan man siya nga dili maayo nga ihatag ang pagkaon sa mga iro, ngadto sa mga dili maayo nga ipakaon ang mga ipakaon ang mga anak, ang mga pagkaon sa mga anak ngadto sa mga iro. Sa ato pagibalibaran unya medyo do na pagoy mga pulong sakit o minawon. But then we all know nga mga pagsulay lamang kadto, trials. And of course, ang babae gipakita gid pud niya kung unsa kadako ang iyang pagtuo. Gipakaubos na siya. Gidawat pud niya nga dili maayo nga ipakaon sa ang pagkaon sa mga anak katos mga iro. So niingon pud siya nga bitaw. Pero bisan ang mga iro makakaon man sa mumho. So bisag mumho na lamang pwede na. Inan siya nga mura pag dili ko pagkaon sa mga iro. Ay, kanon magani na mga iro. So she showed how strong was her faith to Jesus. And of course, giingnan siya ni Kristo, "Inday," ipakita dayon ni Kristo ang iyahang pagpalangga sa babae. Pagkadako sa imong pagsalig, matuman ang imong gihangyo. See? Kung mga pagsulay lang gid ay. Unya, diha sa mga pagsulay ni Kristo, sutaon kon mapaubsanon ka ba? Kay sakitan man juga. Kung mapaubsanon ka, mupadayon jud ka, pero dili ay mukuan ka, mo atras ka. Og dili ra pukok, mamugos ba dai kung di man ko mamugos. Uban na kato mga garbusahon nga mga babae ato. Musukol na to. Mingon ko, dili ka mo tabang pagklaro. Gato na gani tagtabang mo yung sukol tulod. Dili ka mo tabang ito disultigi na. Pero si Kristo was, pero the woman was so humble
was so humble and persevering. So that is the first point that we should try to reflect on our faith. Kita ba, sa atong kaugalingon, usag yun sa mga buta nga mo'y makaingon kita nga ligon gyud ang atong pagtuo kung andam kita pag paubos. Nga bisan pa sa kalisod, mupadayon ra gyud ta. No, klaro ba? Katong bayhana, perting daghanang pagsulay nga iyang nasugatan. First was, dili siya Hudiyo. Canaanite siya. Unya sa ilahang panahon, particular kaya na sila o race. O sa kuan pa na mga racist. O sa karon pa na nga mga pinulungan, mga racist ang mga tao. Kung dili ka Hudiyo, wa kay enter, wa kay labot. Kung Hudiyo ra gyud na. No? That was one of those obstacles, babae. Sao niya pagduol ani nga maura bag yung sistema nato. Nga ang para sa mga Hudiyo, para sa mga Hudiyo. Kung dili ka Hudiyo, wala kay labot. But she showed more humility facing on this crisis. Nagpakita gid siya sa iyang kamapabsanon. Ibisan gani ang mga sakop ni Kristo, mga apostoles, gibadlong pud gihapon siya. Ug si Kristo mismo, gibalibaran pagud siya. Pero ang iyahang humility and perseverance, maugyoy ni patigbabaw. Singon niya na. So, kani, usan is mga angay na itong pamalandungan. Maudagway nang wag ka maayo sa imong sakit siya. Pangayo sa Ginoo kay wala na ka makapakita sa imong pagkamapaubsanon. Kaya ang pagkamapaubsanon man gyud, no? Mao'y nakaingon nga nitabang si Kristo sa babae. Kinig yung pagkamapaubsanon. Unang miingon si Kristo nga, kinsa katong magpaubos, ipataas. Kinsa katong magpaubos, tabangan. So we have observed a lot of people nga bisag giunsad pa ning kamo ug magnegosyo, mapurdoy. Ug mo eskwela, hagbong. Ano? Og managat, walay kuha. No? Unsa pa nang gipanghimo? Hagbong. Kulang pagidagay sa paningkamot ug pagkamapabsanon. Klaro man gyud kay si Kristo nga ang tabangan gyud niya mapaubsanon man gyud ug makanunayon. No, kanang makanunayon. Daghan mo yung mga pagsulay, pero kinahanglan nga di ra gyud ka moundang. It reminds me of a story ba nga naidaghan kayo nga nangadto sa usa ka dato. Pero tinilang tinuktukay, wa gyud abrihis pultahan. Tinuktukay, wa gyud. Ang uban na nurinder. Surrender, mauli na. Dahil yung usa nga wa gyud siya ni pauli. No? Pagka mga kanang taon-taon na manguli na ang uban, lingkod-lingkod na lamang dito, pero nagsukuha. Patugat-tugat na ba? Pag uli, nangising-ngisi itong usang nagpaulahi. Nga naman, kay niingon mo sa siyang kaugalingon nga, tistingan ko nung akong kausa. Tistingan ko nung akong kausa og tok-tok, pasig mga abri na. Sus, pag-testing niya, nangabri magyod. May pangutana man sa kung sa ihang tuyo. Pagkabalo sa tuyo, gitabangan man siya. Agatong uban, namalik tayo. Mga tag-gid sirado naman po. No? So again, sa atong kinabuhi, in our Christian belief, mao gini atong pamalandungan. Unsa ta ka mapaubsanon, o unsa ta ka mapadayunon. Bahala na kung sa kalisod, padayon na yun. Nga dili ta magbuhat og dautan mo padayon matuod pero dautan pong binuhatan. Saan pang gihapon na siya? Wala gihapon ay kalaki. No nga. Sige man to jud kang misalig sa Ginoo. Sige jud kang pangayo, wala gyud kulo-kaluya. Pero magtumo-tumo pag ang istorya, hilabihan po nimong bakakuna. Adi gihapon katabangan. Nga naman, kaya ang imong daotang binuhatan, nagpailaman nga kulang kag pagtuo sa Dios. Nga naman, tungod kay kung nituo pagkas Ginoo,
Dili unta ka magsige og pamangutang-butang, sige tumutong og istorya, sige gama-gama og istorya, pamakak ug uban pa. Di ba no? Kaya kung may pagkapakakon ka, sama ra na nga wala ka mutuo og Ginoo. Nga naman, kaniingon man si Kristo ayaw pamakak. Mingon ka, ito ang magyugod Ginoo ni salig man gyud ko. Salig lagi ka, pero wala nimo tahura ang iyahang pagtulunan. Klaro? Saan maragihapog wa kay pagsalig? Ika nang imong pagpamakak, wan man na. Kaon man na siya. Nagpakita man na nga, mamakak ng lamang ko kay mura magdiligi ko makadawat og grasya ini di ko mamakak. Ana no? Manguan na lamang ko kanang mamakak ng lamang ko kay aron gyud ko nga makadawat og grasya. Kay og sige tagtinarong ini mura magwalay grasya ta ini. Munang magpulo pa maka. Kung ano naman ay negosyante nga naingon na kini para kini mo negosyo ka makakitag panalagsa. Sana magani manakay gikan sa naiuban manakay gikan sa iniban paingon dito sa mga lugar pagpangutana asa ka gikan manang gikan ko sa lungsod ang ano di ay taga iniban dai siya taga iniban dai siya ingon nga asa ka na kay manang lungsod sus dyan ingon man ang konduktor ay iniban ka. Kana ba mga kinaiya bang ingon ni ana nga misalig kas Ginoo pero perti nimong bakakuna sama ra nga wala kay pagtuos Ginoo ana no taga iniban taga awaan basig manakay mo bihar basig mo ingon mo taga lungsod mo. na ako no na mga ana na nakaistorya na ko kabahin ana nga nisakay og iniban dayon pag-abot dito asa tong lugar pagpangutana sa doktor og asa ka na sakit manang isakay lunsod ani mo unya kay ilado man miingon ang konduktor nga ay taga lungsod taga kuan mga taga iniban mga sige mo kung kitani mo dito klaro ba so ayaw gyud mo kung taga awaan kung taga iniban kung taga matuog ayaw limod-limod kay na kanang imuhang sakit di gyud na maayo oh klaro ba sabtan ko sama nga sa atong pagpadayon ni Santos nga misa wala ndong gitag maayo as Christians dili ra ta nahimong Kristiyanos kay may pangayoon ta sa Dios nahimo tang Kristiyanos tungod kay misunod kita sa kabubuton sa Diyos. Manindog palihog.